ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanasab kanimo. Mga igsoon, atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa grasyang iyang gihatag. Malampuson kayo ang atong gihimong concert, fundraising concert sa Sweet Notes kagabi o malinawon, maayra sad ang panahon. Isag doon ay mga pila ka higayon nga ni aksyog uwan, pero maayo ra gyud na ang grasyas Ginoo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kauswagan sa katawhan, labi na din sa atong nasod. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan usab unta ug grasyas Ginoo nga makapalambo sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sa imong kaluoy, dungga ang among mga pangamuyo, pinaagi sa grasya sa imong anak, nga muduaw kanamo, hayagi ang kangitngit sa among mga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ug sa pagtan-aw ni Balaam, nakita niya ang Israel nga nagkampo ang tagsa-tagsa kabanay sa ilang dapit. Gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo ug siya miingon, mao kini ang gipamulong ni Balaam, anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw kaayog pananaw. Mao kini ang gipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios ug nakakitag pananawon sa labing gamhanang Dios. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tulda mo o Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman daplin sa suba, sama sa mga bulak nga gitanom sa Ginoo, ug sa mga kahoyng sedro daplin sa katubigan. May tubig nga mudagayday gikan sa iyang mga kabo ug mupatubig sa iyang binhi. May mas gamhanan ang iyang hari kay kang Agag, ug muuswag ang iyang gingharian. Unya mipadayon siya pagsulti ug miingon, mao kini ang gipamulong ni Balaam, ang anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw ug pananaw nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nasayod sa kaalam sa labing halangdon ug nakakitag pananawon sa labing gamhanan. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mata. Mitanaw ako sa umaabot ug nakita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka setro. Mudugmok kini sa agtang sa Moab ug bubuntog sa tanang anak ni Seth.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tuloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Tuloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ipahibalo ka nako, O Ginoo, ang imong mga dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw Diyos man nga akong manunubos. Tudloi ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Hinumduming ang imong kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa sa kakaraanan. Sa imong kaayo hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Tudloi ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Giingon niya nini pagpakita sa dalan ang makasasala. Gitultulan niya ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Gitudluan niya ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tudloi ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaasab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibalik sa templo ug samtang nagtudlo siya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo, miduol kaniya og nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katungura? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo og usa lang kabutang, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Nag-ingnanay sila,
unsa may atong itubag. Kung mutubag kita gikan sa Dios, muingon siya kanato nganong wala man lagi kamo mutuo kang Juan. Apan kung muingon kita gikan sa tao, mahadlok kita sa buhaton unya sa katawhan, kay hugot silang nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayod. Ug miingon siya kanila, dili ko usab kamo tug-anan sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Sa inyong paminaw kung sundon ginato ang dalan nga itudlo sa Ginoo, sayon o lisod? Mao lagi dayon na itubag lagi lisod. Nya, ganahan mo musubay o dili? Ganahan di mo maglisod-lisod. Nitambong mo sa Sweet Notes concert gabi. May day kayo. Pwede na mo mga matay. Mga igsoon, dili baya lisod ang ipasubay sa Ginoo nato nga dalan. Ang nakalisod mao ang atong kasing-kasing og hunahuna kay naa manggod nato ang pagkamasinupakon. Kana bang gusto ta maghimog atong kaugalingong pamaagi. Unya kung tudluan ta og unsay sakto unya musukwahi sa atong mga plano personal, mahimong lisod kay musuki naman ta, wala na may gugba. Kay sa tinud-anay ang pamaagis Ginoo sayon kayo. Ngano man, una, hustisya. Ug unsa may hustisya, ihatag ngadto sa imong isig katao unsay angay kaniya. Lisod kayo ang pagpangawat or pagpangilog kay magkalalis man, magkaaway man mo. Pero ang paghatag, kinsa gud tay masuko anang hatagan nimo, di ba? Nanglitan unsa may angay ihatag ngadto sa bana, yaw-yaw di ay mga asawa. Unsa man ayaw mo rason-rason diya unsay may ihatag lagi basta makasa ngadto sa bana, yaw-yaw. Dili ang pag-alagad o paghigugma mao na ihatag. Nya kisa mang banaha ang dili ganahan ana nya lisod ay na ang pag-alagad og paghigugmas bana kasayon ana. Mao say buhaton sa bana ngadto sa asawa ang pag-alagad og paghigugma. Sayon kayo pero suwayo supaka na pugsa ang imong bana or ang imong asawa nga mosunod sa imong gusto bisag di siya gusto ana dakong gubot perti na yung problemaha. Unsa may ihatag sa mga anak be? Unsa may hustisya ngadto sa mga anak? Matud pas Ginoo, ayaw palaguta ang inyong mga anak. I-inspire sila. Kasayon ra na i-inspire. Mananglitan, di gustong mo eskwela. Ayaw pugsa. Higda ala na des inyo. Paduaa. Tanawa, di ba? Inig-abot ang nag-20 anyos, wa pa na mo grade 1. Makahuna-huna gina. Uy, mo eskwela day ko mo eh. Sige pa eskwela, dayon. Kaya ma-inspired mo na siya, nga imong gisuportahan. Pag imo diyong guruyo, murag baboy na magpamahid pa na sluha pa doong sa eskwelahan. Grade ka ba eskwela? Luoy ka na, matruma na siya. Di ba? Nakubitas una, undang ko pagka grade 4. Ingos mama ka na dong, undang dong. Kamao na bita ka mo suwat. Undang.
Pag humagduha ka tuig, ma, balik kong eskwela. Ikaw, balik nga ka. O di, ako na gabuot na ko. Nindot kayo. Ditso na ko, hangtod college, partilisuras giagian. Lakaw la ng daan, suga pagkandila, sudan pagkasagaran, luyag asin. Nganong ni sustenir man ko, ako man gusto, yan, i-support mas mama. Pero gipugos pa kong mama, niya gasudaan kog luyag asin, niya pugso niyo ko pa eskwela, niya magsuga pagkandila, mayon ko undangon tanim buhata Di ba? Ana na siya. Muna'y hustisya. Niya ikaduha, kamatuuran. Kamatuuran ang pamaagis Ginoo, the way of truth. Unsa may kamatuuran? Para na imong buhok, ang color, usba, di na matuod. Perti problema ha, magsige na sa pangitag budget para i-color ana. Pero imo lagi itong dawaton katong kamatuuran, pagkasayon. Yung kay daghang buhatonon. Nanang imong kilay, di lang nimo kiskisan. Kaya mo maginay tinuod. Nawa na dyan kay kilay. Mo lang na ipuy pagkasayon. Sayon kay puyan ang kamatuuran. Pero nganong mura magmulisod, mangita man ta suwa diha. Ayaw pangita suwa diha. Kung ang kamatuuran para sa mga politisyan, ang inyong sweldo mauragid na dagko magikay mog sweldo buwan ninyo, tag 100,000 man na, tag 300,000, labi na sa mga dagkog ranggo nato, kamo pay giilik, kamo pay dagkog sweldo, mangawat pagyud. Ang di man makontintos 100,000, 300,000 ang buwan. Mangita man gyud 300 million, 300 billion ang buwan. Mao na napamangani ko noy moingon nga kinahanglan gyud 2 billion kada buwan i-deliver. Grabe. Mangita gyud wa diha ba? Mao na nga mulisod kamatuoran. Ni ikatulo, dalan sa gugma. Lisod ay ng gugma day. Uy, tubag. Lisod? Kamao mga ang batang gamay, kamao mga ang masakiton, kamao ana ang pobre, kamao ana ang dato, kamao ana ang pari, ang madre, pulos ta kamao anay kinahanglang mutudlo nato, sayon kayo. Lisod kayo magmaster ka o ka na economics magkuhan ka, compute ka na, mag-project ka na mga income. Lisod kayo na. Pero gugma, kasayo na. Pero nganong lisod man, gusto man ka nga ang imong style sa paghigugma mo'y sundon. Unya, unsa man itong style sa paghigugma, ako'y higugbaang. Ato mang usbon ang meaning sa gugma. Ang gugma manggod, ikay akong higugmaon. Kagabi daghan kayong tao dito. Pero wa gid ta kaigo sa atong gi-expect na gidaghanon. Pero daghan na gyud kayong tao. Makita gid nato ang paghigugma nga atong gibutangan man to natog ali-ali kay aron ma-distinguish ang gold ticket, silver, bronze nya nga tong tig pasiugda sa concert ang sweet notes ganahan gid sila nga maduol sa mga tao. So nanganaog gid sila lakaw ngadto gubutas mga tao nya pagdayon ng mga few minutes para sa ilang siguro mga 30 or 40 minutes before sila nitapos, nihangyo gyud sila, Padre, pwede na tong paduolo na lang ang tanang tao, wala na lang ng ali-ali. Sige, paduola. Lipay kay sila. Puting daghana mga tao. Nganong ila man tong gibuhat. Tanaw nako isip mga performers, nahigugma sila. Bahala nagmurag hasol, bahala nagmura og kanini ang wala ba birabirahon sila, pa-picture-pictureon, basta ikahatag nila ang unsa gyoy makalipay sa mga tao. Kay mao man na gyud ang gugma, lipayon tika. Para bataan ang bata, kung gihigugma ninyo ang bata, inighilak unsa may inyong buhaton nga inahan o amahan. Itubag mo
Buhaton na inyong tanan para mohilom siya. Usahay inyong isayaw-sayaw, inyong kantahan, inyong isuroy-suroy, basta mohilak. Nga naman, kaya ang nahigugma, dili gusto maghilak ang iyang gihigugma gilingay mong tupad. Ingna, lipayon ko nimo. Ingna ko na ba? Ingna, lipayon ko nimo. Na siya. Kamo, nahigugma mo sa atong parokya. Niya, lilipayon ninyo atong parokya. Kung sa may buhaton, biliban ako ninyo. Pwede na mo mga matay. Palit yung slat. Karong gabi magsugod na ta sa atong simbang gabi. Simbang gabi. Natay simbang gabi alas 8 ambot na ba kay manimba pero wapam ta kasuway ani dinhi. Ato lang suwayan para na sa mga dili kasimbag kaadlawon pero ugma alas 3 sa kaadlawon og alas 5 sa kaadlawon ang atong mga misa. Dito sa mga barangay, 14 ka barangay, doon na sa tay misa dito alas 3:30 ang first group unya ang second group 7 ka chapels alas 5 sa buntag. Dungan-dungan ra dinhi. Mo nang nindot kayo nga maghugop ta ani. Sakripisyo biya ginang pagmatag kadlawon. Pero kung nahigugma man tas Ginoo, nahigugma ta sa tuig ka tawo ato nang buhaton. Ako nalingaw kay ko gabi nga nagtan-aw sa mga tao. Pero mas natandog ko kay ang mga barangay kapitan nato gikan dito sa Tag-Ubi hangtod nganhi sa ubos diha gyud nagdaas ilang mga tanod, nagdaas ilang mga officials ni alagad gid nato katap gid sila nga rin atong kapulisan diha, atong mayor, mga kapitan diha. Nakaingon ko ba nga kanindot tan-awon nga ang mga barangay officials, mga atong municipal officials diha sad sila bisan og kalihukan ni sa simbahan og diha ninindot way gubot kay daghan kay mga pulis, daghan kay mga tanod, mga responders, daghan kayo ba nagtinabangay dako-dako lanon tag gastos kaon sa pero sagdi lang gugmam sana kaon ra yun ingon din akong mga kauban nato sa working committee pader mura mag-alkansihon tani nako ayaw nila ng ginansya ng kwarta kay dili man tingali na mo gay atong tumong ang ginansya sa kwarta fundraising man ni pader wa gina-raise di funds na lang na may funds ang raise wa lang tingali ma-raise loss siguro so fund losing lang ni siya pero ang dakong ginansya ang atong panaghiusan nga ni bugnaw to kaing hangin kusog na kaing hangin kay murag kauwan ni buhabo na ingon hala pader muuwan na ron nako di lagi na itugot sa Ginoo kay nalipay siya ning atong panaghiusa igo ra yung mubuhabo gamay human mawa dayon hangtod na gyud nga nahuman wa gyud hala pader wa gyud mo dayon ang uwan nako sus nalipay ang Ginoo nitong gibuhat kuara nang iya kanang inig-aksyon uwan mga kalima tingin ito nag-second action og uwan inig buhabo mo ana din ko ikaw Lord ba pahinomduman dayon minimo basta lingaw na kami pahinomduman dayon minimo nga uwanon gani nako butol mo nga na bang makapasalamat tas Ginoo ba mo sa akong gibuhat nga kada aksyon uwan salamat Lord kay gipahinomduman na sad ko nimo nga ikaw ra gyud nagbuot ani mawa na sang uwan salamat Lord kay nawa usay malimot na sad ko pag pasalamat sa Ginoo mukalit na sa uwan ingon ko pahinomduman na sad ko nimo Lord imo ra maning patuangon mo bukhad namang payo nga sira naman ako may jud kay Ginoo kana bang tandog-tandogon lang ta ba ay kalimot lingaw na kay kadiha basig nalimot kang ako'y nagbuot ani iyam sang pawagtangon mao na mga igsuon kung magsubay lang tas dalan sa Ginoo matud pas unang pagbasa ako Balaam tin-aw og panan-aw nagsunod sa pulong sa Ginoo magtudlo ko ninyo mga Israel pagkanindot tan-awon sa inyong kahimtang
kung magsunod lang Diyos Ginoo. Nindot yung kaayo. Mao nang diri gabi ingon sila pader, grabe ha sa nahitabo diri Luyo no, nindot naman kay tan-awon ang atong compound sa simbahan na pila pa lang kakabuan diri nako ang sad nga ang ato sa dinhing mga katawhan grabe sad kay mo suporta. Og ako lang ana wa ko kasuway diha bugwal anang yuta igo ra ko mingon ato unta ni dinhing ko anon sige pa der wadwa dayon ana ato unta ni dinhing buhaton sige pa der ana sa may ako ana igo ra man ko mingon may ta dinhi buhaton kani dinhi sud sa tong simbahan nindo tan-awon o bati wa ko kasuway butang ani bisag usa ka buok sa nindutan na simbahan pa der may jud ka mo kana nakuha ko kasuway ang nagbutang ang mga dekorasyon ato mga youth, ato mga artist diri. Inigingon na to, may ta butang nga Christmas decor da. Sige pa dir. Mao na ang atong community, ang atong paghigugmaay, ang atong pagsunod sa dalan sa Ginoo nga padung Dios kalipay, padung sa improvement. Mao na magampo ta ang atong mga government officials, church officials maningkamot Diyos pagpalambo. Karon si Banaha, basin og magsugod na gitas pagtukod og mga balay. Makaabot na tag mga sa atong record diri mga 39 kabalay na ang kaya natong tukoron atong budget nga atong gitarget. So karon tang si Manaha na akong gi-inform si Bishop Abit, Bishop magtukod na tingin migsugod karong si Manaha. Yan din siya nga lipay kay ko anak padre. Atong obispo sad nga pertisad ka kanini ang kanabang kusog mo tan-aw unsay gikinahanglas mga kabos ba. Kinahanglan gina kayo. Kanindot og ang mga leaders ba ingon ana bitaw magtan-aw unsay ikalipay sa mga taong kabos. Mao ginay pamaagis Ginoo paghatag og maayong balita ngadtos mga kabos. Og sa dinis ato katong nangabanla sa baha nga balay gagmay magdagko ang gagmay gitingali itong masiguro kay katong dagkog balay ma-repair man to nila ang gagmay gyud kay napaphaman gyud to atong matukuran sa gamayng balay igong mapuy-an dako na kay nang kalipay nila aron sila nalay mo padayon nga igo nilang mapadayog gamay banlaso na sa baha. Inaot untang dili na mahitabo no basta magsunod tas Ginoo di kita mabanla sa baha mubaha hinon ang grasya dili ta mabanla sa baha pero magsupak-supak tas Ginoo ato yung sungagon ang iyang mga katuyuan mabanlas kita sa dimalas aning kinabuhian katapusan na lang lingi sa imong tupad ingna dili na gyud ko mubuwag sa Ginoo nga ingnon dahil ka yang anong nibuwag man kasi mong bana bita nindog na ta mga igsuon ang Dios mo'y naghatag kanato sa tanang maayong butang busa muduol kita kaniya nga masaligon og moingon amahan pamatia kami amahan pamatia kami nga sila nga nangatungdanan diha sa simbahan mapuno sa kalumo sa pagpaubos o sa paghigugma magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami nga sila nga naa sa pangagamhanan diha sa ilang paghimog mga desisyon magiyahan sa kaalam nga manukad sa gugma sa hustisya o kamatuoran magampo kita sa Ginoo Amahan pamatia kami. nga ang mga ginikanan diha sa pagdumala sa ilang mga banay mas labaw ang gugma kaysa pagpugong o pagpanghadlok magampo kita sa Ginoo Amahan pamatia kami. nga ang mga masakiton makakaplag og kaayuhan og kahupayan pinaagi sa pulong sa Dios ug sa mga sakramento
Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Chofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay malipayong makadagat ngadto sa langit nung puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia pamatia kami. kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inig-abot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahidangop ug pagdaig.
ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gika diini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug hibaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit,
kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, and the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita.
Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat, pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod nya mahitabo ra ni kon magsubay kita sa iyang dalan. Salamat sa nagpadayog pamalit na tog slots, ato lang padayonon pagpalit ang atong grace tag 100 pesos per slot nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sad nga PPSC para aning atong ongoing nga mga projects din is parokya tag 100 gyapon pesos per slot unya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Ang atong DPR tag 100 pesos per slot para ni atong itukod og mga balay. Ug gusto sad mong muangkon og usa ka balay, mga 50 to 60,000 ang atong budget. Salamat kaayo niya atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kay tanan. Ang ato sad nga pasalamat para sa kalampusan sa atong fundraising concert sa Sweet Notes, ang atong tanan nga mga municipal officials, pinanguluhan sa atong Talahorong Mayor, ang mga barangay officials, mga kapitan o ilang mga officials, mga tanod, ang atong kapulisan, pinanguluhan sa atong Chief of Police dinhi sa munisipyo, unya ang tanan nga naglihok nato dinhi sa parokya, PPC, PFC, youth, atong personnel, mga organizations, salamat kayo ninyo ha. Unya kay magsugod naman ta sa atong simbang gabi karong gabi o may sadigalyo ugma ang atong ikhak, edad ko halad ko. Nakahalad na mo sa inyong edad, tarong agyog halad kay basin inig ka 26 wa na mo'y edad. So ang atong halad sa edad atong dawaton kutobra karong pizza 25 sa Disyembre. Na kanilang sudla sobre nya ihatag sa opisina, hatag desto mga lamisa, mao na nay atong basihan nya isud na tong inyong mga sobre dinhi, ang katong empty na nga sobre isud na to aning atong box ug atong blessingan sugod karong gabi hangtod sa pizza 25 nya. Naa sad tay tree of gratitude sugod na sa karong gabi maghatag ta sa atong mga pasalamat o pangayo sa Ginoo kada misa di galyo og simbang gabi. Ang buhaton ra mukuha ra mo og bula Christmas ball didto sa gawas nya muhog mo sa inyong kanang love offering. Kada adlaw gina nato buhaton nya kung doon natin pasalamat og pangayoon sa Ginoo kay petition man na og thanksgiving or gratitude nana. So, muna itong kalihukan, ato sa ning suportahan o giampo nato nga magmalampuson ang mga espirituhanon o katilingbanon nga mga buhat nato sa tibuok yung simbahan, labi na din sa Pilipinas karong Disyembre. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon nahiusa kining lungsod sa paghalat ug pagdawat sa bililhon mong
kada